Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tec Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Dakong bahin sa Cotabato Province gibaha tungod sa kusog nga ulan adlawng Domingo. Sabtang lawas sa lalaking naanod sa baha samlang wala na makita. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sa President Rojas, milapaw ang Tuel River, hinungdan nga gisulod og tubig baha ang mga balay sa palibot. Usa ka pigiri og manukan ang naapektuhan usab, diin pipila ka mga hayop ang naanod sa baha. Naguba sab sa baha ang approach sa Tuel Bridge. Sa Magpet, naglisod sa pagtabok ang mga residente sa barangay Alibayon, human milapaw ang Alibayon River. Sa Pikit, 30 ka mga barangay ang lubog sa tubig baha ug moabot sa 15,000 ka mga individual ang gipa-evacuate. Sa Kabakan, 8 ka barangay ang lubog gihapon sa tubig baha, din anaa sa 2,500 ka mga pamilya ang apektado. Hinoon, nagpadala na og pasiunang hinabang ang provincial government sa mga apektado. Nagpahigayon og rescue and evacuation operation ang Mlang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ug ang Bureau of Fire Protection sa mga natrap nga mga residente sa barangay New Antique niadtong Biyernes sa gabii. Giuna og rescue mao mga senior citizens ug mga bata ug temporaryong nagtinir ang mga tawo sa covered court sa barangay. Samtang sa Mlang, pakyas nga makita sa retrieval team ang lawas sa usa ka 44 anyos nga lalaking naanod sa tubig baha niadtong nakalabayng semana. Ang Tropical Depression Pepito anadapit karon sa Virac, Catanduanes ug nakaapekto ang trough niini sa Mindanao. Laumang ulanon ang mga lugar sa Dinagat Islands, Siargao Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani ug Misamis Oriental. Tungod niini posible ang mga flash floods o mga landslides, most especially sa mga ubos ng mga bahin, mga flash flood prone na mga areas. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Patay ang usa ka babae samtang duha ang samaran human mibangga ang dump truck sa usa ka balay sa Diversion Road sa Davao City. Ania report ni John D. Esteban. Gigamitan na og hydraulic rescue tools sa Urban Search and Rescue Team aron makuha ang babae human madatugan og dump truck. Ang nakapalisod sa pag-rescue ang mga nakababag nga debris sa balay ug ang poste sa kuryente. Naapil og kadaro ang biktima dihang gibangga sa dump truck ang ilang panimalay Sabado sa hapon daplin sa Carlos P. Garcia Highway, Barangay Magtuod, Davao City. Human ang kapintulo ka oras, nakuha ang babae apan patay na kini. Ang biktima giilang si Reynata Laban, 53 anyos. Di madawat sa pamilya ang kalit nga kamatayon sa biktima. Igura unta daw ng hugas ug plato ang biktima dihang mibangga ang truck. Wala mo sa driver, dili man na dakan man siya kay magian yun, dagan gyud magiging dito na side. Di kabig man yun siya diri dapat sa mua. File gid mo kaso.
Tanaw lang sa, dili sabi makahistoryag mo pa may kaso. Sa maransab sa likod og tiil ang bana sa biktima kinsa daling gidala sa ospital. Unang na-rescue ang truck driver, human maipit ang tiil niini sa nalumping bahin sa truck. Sumala niya, gikan siya sa matinapangi ug mogarahin na unta sa buhangin. Dihang nawad-an kini og kontrol. Rason nga kalit niyang nakabig pawala ang manubela. Nibangga pauna ang truck sa SUV ug sa mga poste sa kuryente hangtod na diretso kini sa maong balay. Gibuto mo akong brake god. Gibuto ang brake. Sibog sila. Reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang posibleng atubangon sa truck driver. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Duha ka managlahing insidenteng pagpamusil ang nahitabo diin duha ang namatay. Ano ang report ni Cyril Chavez? Wala damhan ni Eli Canonigo, apasible, school principal sa Hitaob Elementary School sa Barangay Awasian, Tandag City, Surigao del Sur, nga mahimo siyang target sa mga rebelding NPA. Kinihuman siya gipusil samtang naghatod og learning module sa iyang mga estudyante. Sa report sa Surigao del Sur Police Provincial Office, pasado 1:00 sa hapon, samtang nagbaktas ang biktima sa may purok Hitaob. Kalit lang kunong nabati ang mga buto-buto sa pusil ug naigo si apasible sa iyang nawong. Apan nakadagan pa kini palayo sa lugar. Hinuon luwas na sa Makayo nga kahimtang ang principal, samtang sumala pa sa kapulisan, hinimuan kadto sa NPA, gani gikondena niini ang gihimong pagpanghasi sa rebelding grupo. Sa San Francisco, Agusan del Sur, patay ang magtiayong senior citizen human gipamusil sa wa pa mailing suspetsado sulod mismo sa ilang panimalay sa Purok 1, Barangay Bayugan 2. Nailhan ang mga biktima nga sila Ezekiel Naldoza, 65 anyos ug asawang si Feliciana, 62 anyos. Sumala sa San Francisco Municipal Police Station, bandang 6:00 sa hapon, gisulod sa duha ka suspect ang balay ug gipamusil ang magtiayon. Nasaksihan kuno kini sa ilang 4 anyos nga apo, kinsa mao'y nangayog pakitabang sa silingan. Na-recover sa crime scene ang unom ka basiyo sa kalibre 45 nga pusil. Padayon pang giimbestigahan ang maong insidente. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Duha sa mga miikyas nga priso sa Basilan Provincial Jail ang patay human kuno misukol sa mga sundalo. Nailan ang mga biktima nga sila si Nur Hasan na Laham, miyembro sa local terrorist group nga dunay kasong murder. Si Batu Kusain na Murag nga suspect sa Lamitan Basilan bombing atong July 30, 2018. Sumala pa nga miresponde niadtong tungura ang mga sundalo sa report sa mga residente sa duha ka tawo nga katingad-an kuno ang nilihukan sa lugar. Miuna kunog pagpamusil ang mga suspect hinungdan nga mibalo sa mga sundalo ug napatay kini. Nakuha sa patayng lawas ni ini ang M653 rifle o 45 pistol niadtong October 14. Nadakpan usab ang laing puga nga si Mahad Hasan sa barangay Calvario, Isabela City. Padayon pa ang manhunt operation sa laing pang duha nga gawas nun pa. Lider sa usa ka grupong nagapameke og kwarta nga galihok sa Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental nadakpan sa kapulisan. Sayron ta ang dugang detalye pinaagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara among individual dugay nang nagatubang sa maong kaso, busa dihang migawas ang warrant batok kaniya, gilayon kining gilihok sa otoridad. Giserve sa mga personahe sa CIDG Misamis Oriental ang warrant of arrest batok kang Robert de la Serna, 45 anyos ug residente sa Pasco Village, Purok 5, Barangay Tablon sa Cagayan de Oro City. Ang suspect nag-atubang og kasong violation sa Article 166 sa Revised Penal Code tungod sa pagkalambigit niini sa pagpameke og kwarta. Gitulo sab kini nga leader sa Egay Group nga nalambigit sa susamang modus ug ga-operate sa syudad ug ubang lugar sa Misamis Oriental. Nagpahimangno sa mga otoridad ngadto sa mga nanag-iya og patigayon sama na lang sa mga kan-anan, merkado ug mga ambulant vendor, labi pa nga sila ang madali-dali og biktima sa maong modus. Karon the same modus ang ilang ginahimo. So mukha na among pagabantayan kay dol ng eleksyon basin og maghimo na po sila og mga counterfeit nga mga bills. So mo manay kasagaran gyud nga kahitabo. Gani kining usa ka iladong kan-anan sa Barangay Kauswagan sa Cagayan de Oro City gawas sa pagbantay sa health protocols batok COVID-19. Hugot sab ang ilang pagbantay sa mga mangingilad labi na sa mga kwarta nga ginabayad sa ilaha. Ginabantayan sab kuno sa cashier ang mga dagkong kwarta sama sa 1,000 peso bill. Amo jung gina-check ana kay katong mga 1,000 pesos. Kana siya kay pag tan-aw na mo ana, nana siya yung murag hologram bitaw sa right side niya. Tanaw na mo kung naa kay kasagara ang mga pikit kay
walay mga ingana ka ng hologram niya. Pati yung kanang na mga linya-linya, upo na mong tanawon o kayo. Sara, panawagan sa otoridad ngadto sa publiko nga bantayan gayod ang mga kwarta nga ilahang madawat, labi pa nga dili tiaw nga mabiktima sa mga mangingilad, labi pa karon nga padayon ang pandemya. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pipila ka mga buhatan sa gobyerno sa dakbayan sa Davao ang temporaryong gisirahan tungod sa natalang positibong kaso sa COVID-19 ug gikinahanglan nga i-disinfect sanglit dunay mga empleyado nga close contact sa mga nagpositibo. Sa iron tandog ang detalya sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Equalization nga ipahigan ang konseho sa Davao City bunga sa natalang positibong COVID-19 case sa usa ka empleyado sa SP. Samtang sarado usab ang Hall of Justice ug DPWH 11 sugod karong adlawa alang sa ginapahigayon nga disinfection. Walay sesyon nga ipahigayon karong simanaha kini human nga dunay nagpositibo ang empleyado sa admin office sa Sangguniang Panlunsod Building. Gikinahanglan nga i-quarantine ang mga empleyado asa nga departamento nagtrabaho ang nagpositibo ingon man i-disinfect ang opisina niini. And in the meantime, tanan is working from home and ang ilahang opisina is under kanang cleaning and disinfection. Hinoon, walay matanggong nga iskutanan sa City Council sanglit natuki na ang mga pending items sa milabayng sesyon. I'm happy to say nga last Tuesday gani nag-session mi na human na mo tanan ang agenda. Sa pinakatong may gyud so walay backlog. Kung unsa may bag-o nga mo abot unta karong Tuesday unta to ma-discuss pero since na ay murag mini lockdown dito next Tuesday ma-discuss na po namo to. Sarado usab ang tanang korte sa Davao City Hall of Justice sugod karong adlawa kutob Oktubre 30. Kinihuman nga nagpositibo ang pipila ka mga empleyado. Niadtong Sabado, gipailawom na sa swab test ang ubang pang mga empleyado, samtang gisugdan na sa pag-disinfect ang mga opisina. Samtang sarado usab karong adlawa ang Department of Public Works and Highways Region 11 aron makapahigay disinfection sa tibuok compound. Gusto na ito ipahibalo sa mga tao na dunay transactions diri sa Department of Public Works, particularly diri sa regional office na on lockdown ta until tomorrow, so ang ato ang work mag-resume pa karong Wednesday. Gibutyag ni Mayor Inday Sara Duterte nga sagad sa mga kaso nga natala ang pagtakod gawas sa kabanay sa mga positibong kaso. Mao ang sulod sa trabahoan, asa gadikit ang mga empleyado sa opisina ug kung nagatanggal og mask ang empleyado sama sa panahon nga magdungan og kaon ug uban pa. Pahibalo lang alang sa mga tao nga gikinahanglan nga mag-transact sa mga naisgutang buhatan, mamahimong i-check una sa FB page sa maong mga opisina kung unsa ang mga advisory kini aron masayran kung kanus mamahimong makabalik og adto sa maong mga buhatan. Tek. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Kandidata sa Cagayan de Oro City alang sa Miss Universe Philippines 2020 nagpositibo sa COVID-19. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gikasubo nga gipahibalo ni Cagayan de Oro Miss Universe 2020 candidate Vinci Vacalares nga nagpositibo siya sa COVID-19 taliwala pa man sa iyang pagpaningkamot nga sundon ang mga health protocols. Sa Facebook post sa kandidata, gibutyag niini nga nahibaw-an niyang positibo siya sa COVID-19 niadtong October 14. Nangayo sab siya og pasaylo ngadto sa iyang mga supporter tungod kay di na siya makapadayon sa kompetisyon karong tuiga. Gibutyag niya nga ana siya karon sa usa ka ospital sa Manila ug maayo kuno ang iyang kahimtang. Gisulayan sa One Mindanao nga makuha ang iyang pahayag pinaagi sa text message ug tawag apan wala pa kini mitubag sa karon. Taliwala pa man sa maong panghitabo, gipasalig sa Miss Universe Philippines Management nga magpadayon ang kompetisyon karong umaabot nga October 25 nga makita sa GMA channels sa tibuok nasod. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. May reklamo ang mga membro sa Bangkerohan Public Market Integrated Association sa Davao City kalabot sa mga nagabaligya sa sidewalk sa maong palengke ug uban pa. Ania atong balitang barangay.
Sa kuha sa Bangkerohan Public Market Integrated Association sulod sa meat section sa Bangkerohan Public Market sa Davao City, makitang pipila ka mga tindahan ang walay tao. Matod sa presidente sa asosasyon, mingaw na ang mga tindahan sulod sa meat section tungod kuno sa mga nagabaligya sa sidewalk gawa sa maong parte sa palengke nga dili kabahin sa ilang asosasyon. Didto naman gud daw nagapalit ang mga tao imbis nga sa sulod. Usasab sa ilang gireklamo ang one entrance, one exit nga gipatuman sa palengke ug ang oras sa pagbaligya sa mga nagalaray. Kaning Posada Street, instead na gulay lang ang ilang ginabaligya, ni-apil na sila og lain pang produkto. Naapay uban na nagbaligya nag manok, nagbaligya na og isda, nagbaligya na og baboy, ug uban pang naa diri sa sulod. Dako kuno kini og epekto kanila kay makuhaan kuno sila og customer. Mipasangat na sab sila sa ilang reklamo ngadto sa lokal nga kagamhanan. Pero wala gini nakita na presensya ni Mayor ba na niadto diri or nangayo mi og kanang dialogue sa iya, wala pud mi mahatagan ana. So isa pud na sa among hinanakit karon na murag na pasagdan man ang amuang mulo na kung Butuan naon kaning bangkerohan tungod sa kadako, tungod sa kakaraan, isa gud mi sa pinakadakong contributor sa mga taxes. Apan sigon ni Kapitan Edgar Ibuyan Sr. sa Barangay 5A sa Bangkerohan, mihangyo usab kaniya ang mga nagabaligya sa sidewalk nga matabangan sila karong panahon sa pandemya. Di man ingon nga gitagaan yung gitolerate nato no for consideration and just because for how many months nga wala to sila income mo to kita kaamit to kay wala gyud panginabuhi ang man wala trabaho mo to nga yan ang gikuan hangyo nga makatinda-tinda na gamay. Nangayo sabog pagsabot ang barangay ngadto sa asosasyon. So nakata sa pandemic, sa kalisod, sa panahon, gamay lang pagsabot o nawadaan mag silang kita gamay, nakuhaan may ilang ginansya, mga ina po sa tagsurog, dispinsa sila, no? Nga inana ang sitwasyon. Ba't na nang kamot ba ang city government kung saan na ito nga makitir ang mga problema, no? Ang kawadon, ang kalisod, tanan, no? Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hit and search warrant gironda sa joint operation sa kapulisan ug Department of Environment and Natural Resources ang illegal nga bansuhan sa usa ka furniture shop sa Barangay 4, Buena Vista, Agusan del Norte nga gipinag-iyahan ni Primotivo Kabugwas. Klase-klaseng hardwood nga gituo ang illegal ang pagputol gikumpiska. Kasong paglapas sa Presidential Decree 705 o Revised Forestry Code of the Philippines ang ipasaka batok sa dinakpan. Usa ka empleyado sa Department of Trade and Industry nga giilang si Ulysses Naong arestado sa gikasang bypass operation sa Purok 4, Barangay Santa Isabel, Dipolog City. Gikonsiderang high value target ang dinakpan kinsa nakuhaan og 5 kagramong suspected shabu nga mokantidad og 34,000 pesos. Laing high value target nga giilang si John Kenneth Timanel alias Waki ug alias Inchik ang gidakop sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Barangay Manapa, Buena Vista, Agusan del Norte. Pinaagi sa search warrant gisulod sa PDEA ang balay sa suspect kung asa nakuha ang kining napulo ka gramong shabu nga nagkantidad og 80,000 pesos. Pinaagi sa search warrant gironda sa kapulisan ang usa ka drug den sa Purok 2, Barangay San Ignacio, Butuan City. Atol sa pagronda, nadakpan ang tulo ka mga suspect diin usa niini kanhi pulis kinsa giilang si John Ayo ug kaubang sila Macario Antonio Balansag ug Ray George Burgos. Na-recover sa otoridad ang 15 ka pakete sa gituwang shabu, drug paraphernalia ug 23,000 pesos cash. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Nahulikam ang duha ka mga motorsiklo nga nagsampok sa kadalanan sa Claveria, Misamis Oriental, samtang driver sa multicab sa Cagayan de Oro City na angol human matrasan sa usa ka meat van. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Kini ang kuha sa motor rider vlogger nga si Leo Quinol. Pipila ka segundo usa nahitabo ang insidente nga iyang gikalambigitan. Makita sa video nga iyahang ginalatas ang National Highway sa Claveria, Misamis Oriental. Ug human ang pipila ka segundo, kalit nga dunay misugat niya nga laing motor nga miresulta sa ilang panagsampok.
Di maitsura ang duha ka motor tungod sa kakusog sa impact. Hinoon, maayo na lang nga minor injuries lamang ang ilahang naiaguman. Sa ulahing post sa usa sa mga biktima, nadala na siya sa ospital ug dako ang ihang pasalamat sanglit wala siya nabalian. Patrolling at sa area, patrol tapos checkpoint. So datong gangyon sila nga dili sila bawal manginang rag o nang ilang inabuhat nila nga banking, drug racing. So ato mga kapulisan sa Cabiria, igor lagi sa magbadlon. Samtang kaganiyang buntag sa Cagayan de Oro City, naangol ang driver sa usa ka multicab kinihuman maatrasan sa usa ka meat van sa barangay Kamaman-an. Sigun pa sa driver sa multicab nga gasunod siya sa van ug dihang pag-abot nila sa subida nga bahin, kalit nga napalong ang makina sa meat van ug naatrasan ang iyang sakyanan. Resulta sa mong disgrasya, naipit ang driver sa multicab ug nasamad ang tuhod niini apan anaara siya sa maayong kahimtang. Napalong man. Hindi na atras. Matras po ko, na may kasunod ng motor, wala lang ko ni dayon kay mabanggaan po na ako. Ito, pagtanan ako kontro, doon naman kayo, nikapit na lang ko gamay. Ay, pagka-resulta, natabal ko na madulong. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka Davaoenyong doktor ang nagahimo og artificial eye nga labing una sa Mindanao. Ato siyang ilailahon pinaagi nining report. Dakong tabang ang artificial eye sa mga pasyenteng dunay diferensya sa mata nga sagad tungod sa cancer, aksidente o congenital. Ang Davaoenyong doktor nga si Dr. Edmund Thomas Hamora ang labing unang nagahimo niini sa tibuok Mindanao. Basically ang mga taong walay mata, actually one eye, walay mata, sila very low self-esteem. Dili sila makipag-socialize. Dili kuno sayon ang pagbuhat niini. Una, kinahanglan kining ihulma gamit ang pink nga wax. Dayon pinturahan aron magsilbing artificial iris. Dayon ipolish kini hangtod sa musinaw. Makita ang kalipay sa mga pasyenteng nakagamit niini. Sama na lang sa mga pasyente nga naa sa House of Hope Foundation sa Southern Philippines Medical Center. So maluwi ka eh. So there's no one who will do it. So, say makaya nila. Good. It's charity's way of giving back to all the blessings that you receive. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Halos 40 million katao na ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang sobra 359,000 na ang nataptan niini sa Pilipinas ug kapin 16,000 sa mga ihap mga taga Mindanao. Misa ka na sa sobra 39,965,000 katao ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Anana sab sa sobra 27,494,000 ang nakarecover ug lapas 1,113,000 ang namatay. Sa Pilipinas, dunay 359,169 nga nataptan og COVID-19. Miabot na sab sa 310,303 ang recoveries ug 6,675 ang namatay. Ug sa Mindanao, 16,855 ang nagkasakit og COVID-19, 10,885 ang nakarecover ug 593 ang namatay. Usa ka teacher ug usa ka estudyante ang nalakip sa ulahing nagpositibo sa COVID-19 sa General Santos City. Kini ug uban pa ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Isa ka 24 anyos nga teacher nga lalaki o 22 anyos nga estudyanteng babae ang nadugang sa 24 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. Lakip sab dinhi ang usa ka 53 anyos nga dentista, 47 anyos nga dental aide ug isa ka 30 anyos nga nurse ang positibo sab sa virus. As of October 18, anaa na sa 597 ang COVID cases sa Jensan, 247 ang active, 326 ang recoveries ug 24 ang namatay. Sa Pagadian City, nagpatuman ang LGU og granular lockdown sa napulo ka barangay nga mao ang San Francisco, Tuburan, San Jose, Tiguma, Santiago, San Pedro, Kawit, Linienza, Bogo ug Kagawasan. Tungod sa lockdown, suspendido una ang distribution ug retrieval sa mga self-learning modules sa lugar. Gisuspindi usab sa Zamboanga del Sur Islamic Religious Authority ang tradisyonal nga pag-ampo matag Biyernes aron makatabang sa paglikay sa COVID-19.
Usa ka empleyado sa Pagadian City ang nadugang sa record nga nagpositibo sa COVID-19. Din misaka na sa 50, 36 ang active cases ug 3 ang namatay. Subli nagpatuman og likor ba ng provincial government sa Zamboanga del Sur. Base sa Executive Order No. 33 ni Governor Victor Yu, gibawal ang pagpalit o pagbaligyag alcoholic drinks hangtod October 29 ning tuiga. Gipasiratan ang tanang beer house, videoke o resto bars, beach ug inland resorts. Gihimo kini aron malikayan ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa probinsya. Lakip sa nadugang ang siyam ka health workers nga nagpositibo sa COVID-19. Dunay na 140 confirmed COVID cases ang Zamboanga del Sur, 66 ang active ug 6 ang namatay. Sa Iligan City, usa ka 1-year-old baby girl ang dalakip sa 7 ka taong nadugang nga nagpositibo sa COVID-19 sa syudad. Asymptomatic ang bata, kinsa na-expose sa pasyenteng dunay COVID-19. Gidala na ang mga nagpositibo sa isolation facility. Sa karon, ang Iligan City dunay na 813 total confirmed COVID-19 cases, 691 ang recoveries ug 43 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Mayor Inday Sara Duterte dili na mohatag og special permit sa mga sabong sa Davao City. Ano ang detalye? Gianunsyo sa IATF nga pwede na magsabong sa mga lugar, ilalom sa Modified General Community Quarantine, pero subject gihapon sa conditions, guidelines ug protocols. Pero dinhi sa Davao City, dili na mohatag pa og special permit ang syudad sa mga cockfighting event. Butang nga gikaproblemahan karon sa mga sabongero. Usa ni ana si Romeo Mira. Dako igtabang sa mga anak sa akong parente, ana, matabangan na mo pamaligya manamo ni among manok. Daghan kunong panginabuhian ang maigo. Good daghang kumpanya ang maligsan kung pasiradaan. Pero daghan na gyud, dili lang kami sa bungiro. Labi ang nag-invest nga mga page company nga na mga tambal sa mga ang cockfighting. Kana mo yung mga maepektuhan. Usa ang tax ana gamit sa gobyerno. Kahinumduman nga usa ang sabungan, partikular sa New Matina Galliera, ang tinubdan sa kaso sa COVID-19 sa syudad niadtong bulan sa Marso. Sa programa sa radyo ni Mayor Inday Sara Duterte, gibutyag niini nga bisag wala pa ang COVID-19 nga pandemya, nagaplano na ang iyang administrasyon nga wag tango na sa hingpit ang sabong sa syudad. Before nagsulti na tadaan no, na mag-move ta nga i-cancel ang mga permits sa mga galera or sabungan diri sa Davao City, dili na siya related sa COVID-19 but it is a personal direction and policy sa ato ang city administration. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. 5 ka barangay sa Davao City ang natala nga very high risk areas. Kini base sa latest risk assessment and barangay classification sa syudad kalabot sa mga aktibong kaso sa COVID-19. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sukad Oktubre 16, giilang nga very high risk areas ang barangay 21C, 22C, 23C, 28C ug Leon Garcia. Ang barangay 21C adunay 9 ka active cases, 18 sa barangay 22C, napulo sa barangay 23C, 15 sa Leon Garcia ug 7 sa barangay 28C. 11 usabang high-risk areas ug kini mao ang 5A, 19B, 37D, Bukana, Buhangin proper, Kabantian, Lapu-Lapu Agdao, Maa, Panakan, Saksa ug Turil proper. Samtang walo usab ang high-risk areas base sa kadul niini sa high-risk barangays. Ug kini mao ang 25C, 26C, 27C, 30C, 31D, Agdao proper, Governor Vicente Duterte ug Kapitan Tomas Monteverde. Alang sa moderate risk areas, adunay 19 ka barangay ang natala dinhi sa syudad ug kini mao ang 4A, 8A, 24C, 29C, 38D, Alambre Turil, Bago Galliera, Bunawan proper, Daliao Turil, Gumalang, Matina Aplaya, Matina Crossing, Mintal, Bulig Turil, Pampanga, Takunan, Tagluno, Tigato ug Vihison. 25 ka barangay usab ang moderate risk areas base sa kaduol niini sa high risk barangays. Ug kini mao ang 1A, 2A, 6A, 10A, 11B, 12B, 18B, 20B, 36D, 39D, 40D, ang Leongto Senior, Sentro Agdao, Komunal, Crossing Bayabas Turil, Governor Pasiano Bangoy, Ilang, Indangan, Langob, Lisada Turil, Magtuod, Matinakpangi, Mudyang Bunawan, Rafael Castillo ug Wilfredo Aquino. Sa pagkakaroon adunay 114 ka barangay nga wala na mention ang gikonsidera nga low risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.
Saluduhan ta kining usa ka batan-on sa Lanao del Norte nga wala na silaw sa dakong salapi nga nakita, luyo pa man sa ilang kapobrehon. Ato siyang ilailahon, pinaagi nining report. Siya si Leo Posadas, usa ka helper sa usa ka tindahan ug nagpuyo. Dinhi sa usa ka payag tunga-tunga sa basakan. Giilang yang kaayo, human wala kini nagduduha nga iuli ang nakitang salapi nga 27,000 pesos. Passbook ug ATM cards. Ako nga mauli lang dito eh. Siyempre sakit mo biya kasi piling mawad ag kwarta. Nya nang ginahanglan pod. Ang maombutang kipanag-iyahan sa magtiayong sila Felmore ug Cherry Montemor. Importante kuno sa magtiayon ang maong salapi nga aksidenteng natagak nila sa dalan. Medyo lisod ang dalan din wala ko na hinumduman ako nga pag abot na ako dito dapit sa extreme, wala ra ako abot sa extreme pag dili na ko nawala na dito ang kwarta. Kuan say nangawala sa mua nga mga ATM, passbook, cash. Importante jud kay siya sa amo kay sa amuang kami na dito amuang savings sa among anak. Tapos napo dito among ilugbayad sa amuang car. Mibilib ang netizen sa kaayo ni Leo kay luyo sa ilang kapobrehon, diin unom sila magsuon ug sa basakan nagtrabaho ang amahan niini. Wala kini nahaylo nga dili iuli ang nakitang kwarta. Proud kay ko nga yung giuli ang uban gali nang gisayangan niya. Sana ko. Nara na prinsipyo nimo. Nara po na nimo. Kung sa imo ha, maura pa ko ah. Tungod sa gibuhat sa batanon, daghan ang mibilib ug mipaabot og tabang kanila sama sa grocery items, cellphone, college scholarship ug labaw sa tanan. Ang gipangandoy niining magkakuryente na sila. Human nga dunay mi sponsor. Gipamatud-an ni Leo nga dili rason ang kapobrehon aron masilaw sa salapi ingon man sa pagbuhat og maayo. Hatagan gayud ka og indulhensiya gikan sa labawng makagagahom. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Mga kapuso, 67 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among pagatunog balita. Bisitay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong lahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.